kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan, ug maayong adlaw pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Enero 19 giuluhan og ang malumong pag-atiman sa magbalantay sa karnero. Ang atong teksto makita sa Lucas 15:7. Sultihan ko kamo nga sa ingon usab ni ana may labi pang kalipay unya didto sa langit tungod sa usa ka makasala nga magahinulsol kaysa tungod sa kasiman og siyam ka mga taong matarong nga wala nagkinahanglan sa paghinulsol. Kapaglaom, ang matahom nga sambingay ni Hesus kabahin sa usa ka nawalang nga karnero sa magbalantay nga iyang gibiyaan ang kasiyam og siyam aron sa pagpangita ni atong usa nga nawala. Kini naghulagway sa pagtagad sa dakong magbalantay. Wala siya nagdinanghag sa pagbantay sa mga panon sa karnero. Sa turel og miingon, aduna bitay ako'y kasiman og siyam, ug hasol na alang kanako nga pangitaon pagkatong usa nga naisalaag. Pabalika lang siya og akong ablihan ang pultahan sa turel ug pasudlon siya, apan dili kini mao. Apan dili ako mangita kaniya. Dili kani mao ang iyang gibuhat. Iyang gibalik-balik paghihap ang panon ug sa nasiguro niya nga usa ka karnero na wala siya matulong. Iyang gibiyan ang kasiman og siyam dito sa turel ug minglakaw taliwala sa tumang kangitngit ug unos sa kagabihon. Bisan pa unsa ka makuyaw ug lisod ang dalan, bisan pa unsa kadugay ug kalaay ang pagpangita, wala niya gibati ang kakapoy ug kaluya hangtod nga iyang nakita ang nawala. Human nga nakaplagan niya kini, naglagot ba siya? Iya ba lamang gitawag ang karnero sa pagsunod kaniya? Iya ba kining gihulga o gibunalan o giabog kini sa iyang atubangan samtang iyang gipalandong ang kapait, kabalaka o kahigwaos nga iyang nabati tungod lang sa pagpangita nining karnero? Wala. Inay iyang gisapnay ang naluya og nahubsan og kusog nga naisalag nga karnero ug iyang gipas-an balik ngadto sa panon. Ang iyang pagpasalamat makita sa gipadayag sa usa ka malipayong awit sa pagmaya ug ang langit nung mag-alawit miuban ngadto sa magbalantay sa iyang gibati nga kalipay. Kay adunay kalipay dito sa langit alang sa usa ka makasala nga maghinulsol. Miingon si Hesus, ako maong maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Juan 10:14. Maingon nga ang magbalantay sa karnero dinhi sa yuta nakaila sa iyang mga karnero, mawanusab ang pangulong magbalantay sa iyang panon nga nagkatak-katak sa tibuok kalibutan. O kamo nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsiban. Mga tao man, og ako mao ang inyong Diyos, nagaingon ang Ginoong Jehova. Ezekiel 34:31. Bisag unsa kaubos, bisag unsa kataas kita, bisan kun ana kita sa landong sa kalisdanan o diha sa kahayag sa kauswagan, kita iyang mga karnero, ang panon sa iyang sibsibanan, ug ubos sa pag-atiman sa pangulong magbalantay. Kapaglaom, sama sa sambingay sa nawalang a karnero, kita mga karnero sa Dios nga nahisalaag tungod sa atong kasalanan. Apan iyang gibiyaan ang langit aron kitang nangawala iyang pangitaon ug ibalik ngadto sa turel sa iyang amahan. Wala niya baliha ang kaulawan, ang pagbiay-biay ug labaw sa tanan ang kamatayon sa krus aron lamang kita mahibalik sa sibsiban sa iyang amahan. Bisan unsa man kita kakabos o arangan man o ana sa kalipay o kalisdanan, kita iyang panon ug ubos kita sa iyang pag-atiman. Pagampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga amahan sa langit. Salamat nga aduna kami magbalantay nga malumo nga nagatiman kanamo. Bisan pataliwala sa among mga sala nga maoy nakapahisalaag kanamo gikan sa imong atubangan. Ikaw na ning kamot nga kami mahibalik sa imong atubangan pinaagi sa among pangulong magbalantay nga si Hesus. Salamat sa imong pagtagad sa among kaluwasan. Takos ka nga pasalamatan ug dayigon sa ngalan ni Hesus. Amen.